Kini nga video dol for awareness lang ni siya. Labi na sa mga content creators nga nagsugod pa lang sa ilang content, nagpadagan og followers para ma-monetize, para maka-income puhon, pero kawang lang sa maabot kung mahitabo ni sa inyo ha. So kini nga video dol gisulayan jud ko sa modo sa mga mangingilad. Maayon sila sa program or sa website ang imong page ilang kuhaon nga mahimo na sila na admin. Ang mahitabo, sayang kayo imong effort, imong kuge sa pag-upload. Kung mo income na imong page, paingon na sa ilaha, dili nakakasapi, dili nakakadawat sa imong income kung ma-monetize puhon. So ako dol nahitabo og ni last day, pero karon lang ako kahimo og vlog. Ilang gi-chat, i-offeran ko nila nga magpa-sponsor sila sa website nila. So baga akong page is qualified para sa ilaha. Gi-offeran ko nila $1,350 per week. So kung imo na siyang i-compute, 72,000 na siya ang simana nako kung tinuod. Ano ko'y idea daan dol kay tungod ang akong usa sa akong mga amigo nga vlogger pod sa diri sa Pagadian. Biktima gid siya ani. Ang nahitabo dol moderator na lang siya sa iyang page, dili na siya mo'y admin. So dili na nato dugayon dol kay daan naman tang nadugay ani. Invite kan lag link through email, ipa-accept nila. So gi-accept nako dol. Mao na dia ito. Ako yung giayog basa. Ang sulod dito nga ang iyahang murag website niya, ang page nako i-register i-add dito para pwede na siya nga mahimo siya admin. So naka-approve ko dol nga mao na jud dol. So mao to ako lang gyapon siya gisabay-sabayan dol hangtod nga i-block dol kay kabalo naman jud ko nga inato yang modus. So kaugma ato dol naghimo na pud siya lain nga paagi kay mo kunin nakuha ato nga paagi. So naghimo siya lain. Nasa page nga ang ngalan is monetization disabled. Iyang gi-share ang ako ang profile. Gibutangan yung caption dito nga na-restrict daw ko disabled kay tungod sa ani mga violation ana. Kanang nervyoso ka dali ra kay ka makulbaan. Migbasa nimo ato, i-click din tong mong link kay gibutangan man dito. Click the link kung action nimo para mo counter kuan ka sa iyaha nga wala kay violation. Kung di ka kabantay, i-click din to nimo tong link na mo na mahitabo nga makuha na pud ka, masulod na pud ka sa trap na pud nila sa ilang pamaagi. So kung gibasa, maglantaw ko share lang man gud siya dol. So kuan gid siya kanang page lang dito. So pag-click na ko page ra gid ay mo na dol nga magbantay mo sa kanang mga inana dol kay labi na kanang gahago ta nga nagpadaghan tas tong followers din atong views kay para ma-monetize, pero ang mahitabo is maangkon lang nila walay kaluoy ng matuana dol. Baga na jud kay konsensya ba, baga na kay konsensya dol, di na madutlan. Kini for awareness lang sa tua content creators, especially katong nagsugod pa lang para dili mahak atong page. Og diri lang ta kutob dol. Salamat kayo sa kanunay nga pagsuporta ug paglantaw sa atong mga videos. Ayaw kalimot pag-follow, pag-share ani nga video dol kay para pod ang uban nga mga content creators especially nga nagsugod makakita po sila ani og ma-aware para wala bay ka nang mahay sa maabot nga panahon. Salamat kay idol og amping mo permenti dol kauban sa imong pamilya. God bless dol. Bye bye.